Coke. Abli na lang siya nila pabli ha. Kabaw di ka mabli na sige ko. Be kopte ako abli. Di ba? Palit na mo Coke kay ang Coke koan 50. Ay, ang bugas mahal kayo. Mama. Coke na lang imnon aron mabusog. Aha imong burger. Mama. Kan anak hota na. Gawera. Mama. Na. Come on, mama. Inom ko. Dire anak ay. Pangitaas Andre ha. Tuad to Andre. Gay kani kumta. Bi imna ko bi. Kuha dire Andre ay dire ba? Ata ba? Tanong mi kan burger. Pangita mo baso. Hangulo kwarta nay. Hangulo kwarta. Nagaanan na ko sila kwarta. Sila. Ngaon na burger si Andre ra kung gikuan kay kuyog siyang amiga. Kinsa ka ng amiga ha na iyang kuan kuyog. Mabay dako. Si kuan, si nga na to yung amiga dong. Linda on, kuyog lang Linda. Nasa ilang Linda. Si Inday, si Andre, nasa ilang Linda. Asa lang Inda? Anak laling ba? Anak laling? O, natog na si Linda. Wala pagkabos. Hindi pa kuyog. Naman si Andre dito. Kuyog sila. Nakiton iyo. Magkuyog sila ba? Ba oh. Kuyog sila ni Kinsa Ark. Linda. Linda. Oh. Sumubi natog si Linda. Ay, namatay diri ay, nay. Ay, natog nagkog burger nay. Ay. God, nay God ay. Patay ma. Asa? Atong Jim. Aw na de ko anron kanang tawiwit. Wala naman. Ganiha naman to. Daurot na. Dahurot na tawiwit. Kabaw ka unsay tawiwit diri guys. Tawag service sa patay. Kanabang kanang mga snacks patay ba o. Patay? Patay doy? Ayaw ba? Ayaw. Nanan ba? Ayaw. Oh. Na mga bata eh na. Ngaon taon sila. Mama. Gikan po ni sila laag kay wa ni sila kuan klase. Pandol na sa nigbalik na sa kani sila oh. Ano kani nag-uol ko ni. Papay. Ha? May papay. Nay patay? Oh. Kaon ka service? Kaon ka pagkaon patay? Oh, yowo gud. Di na kana. Yatag ng Andre. Tagoy na dito ka dito oh. Eh si Andre mukaon ana. Binli niyo igsuon. Kay dali man siya sa tabanog kana. Dali man tabanog. Oh. Ha? Patay kaon ka patay? Kaon sa patay kuno ka pagkaon sa patay. Kana din sa pagkaon sa patay ha gikan sa Angel's Burger ako gipalit. Ha? Ano? No, tabian kayo. Unsa day? Patay day? Man, dito yak kani ba? Oh, ato daghan mo kay